Welcome sa another free training video ni Pinoy SEO. So, karon nga video mag-discuss ta about adding ay kanang chat mechanism sa imong WordPress website if na kay page or na kay Facebook page. So, ato i-connect ang Facebook chat diri sa atong WordPress website. And simple ra kay na siya, no? So, mo din atong website pinoyseo.ph, and we are giving free and paid nga mga SEO courses. So, muna makita ninyo diri watch courses na yung mga free and paid training dira. So, diri ta gagamit ta og WordPress, atong pangitaon ang plugin para ana plugins, then add new. Check nato ang katong Facebook nga plugin para mo connect siya sa imong Facebook page. So, Facebook chat. Kanino? Facebook chat plugin. And ang ga-develop gid ani kay ang Meta gyud mismo. So, ang mother company ni Facebook. Install nato. So, mo to after installing and activating Facebook chat plugin na siya. Kani mo ni siya, no? Then atong i-set up karon. So after ma-activate ang plugin, and na-add diri makita, no? Nasa settings dayon Facebook chat. So mo ni siya ang page. Set up ta chat plugin. And dapat naka-login ang imuhang Facebook profile daan na katong mo manage sa page. So select nato ang page Pinoy SEO. Continue. So welcome message, frequently asked questions. Walang i-off. Welcome message. Hello, thanks for getting here. Wow, what can we help you with today? Kanilang sa akong gi-off ang frequently asked questions diri sa chat gyud mismo kay sa akong page mismo sa Facebook naa ko'y naka-set up nga FAQ. So, kato na lang ang gamiton. Kanilang siya murag pang-engage lang. So, dirita tayo na to customize. Pwede ani. Ganahan ko ani. Not sure with the color, no? Hinahanta ko nga mailisdan siya o at least orange. Pero daraday orange ta. O kana. Kay orange man gyud ang dominant na color ni Pinoy SEO. So pilion nato ning orange. So kana okay na. Inani lang siya. Ito i-publish. Okay, na-publish na daw. Check nato. Dire. Dapat mo appear siya dire somewhere dire sa ubos sa lower right portion sa website. Dara, chat. So, click ka dira. Dayon, pwede ka ka-start chat. So, inana again, important ni siya sa imuhang sa SEO because we want to increase the user experience or engagement sa imuhang website. So, kada page na inani chat,
build siya sa trust sa imuhang mga users. So they can chat directly no sa kuang page dire. So kana makatabang ni siya sa engagement and user experience, which is ang user experience usa na sa ranking factor karon. So kana lang sa karon nga video, and see you sa next video.